Okay, so mayong adlaw sa tanan, welcome sa ato ang daily devotional. Salamat sa Ginoo sa lain na usab nga higayon, oportunidad nga maka-share tas pulong sa Ginoo. So our topic for today is all about sa ato ang pagkinabuhi, no? Sa atong thumbnail, kapoy kayo ang kinabuhi o boring kayo ang kinabuhi nga walay pulong sa Ginoo. O sa lain pang pagkasulti, kung ang tawo wala gyud pulong sa Ginoo, laay og boring og kapoy kaayo. Dili nato masabtan gyud kung wala gyud tay pulong sa Ginoo. Okay? So para mas masabtan nato ni nga maong topic ato ning gikutlo diya sa Matthew chapter 4 verse 4 o sa Matthew chapter 10 verse 28. Okay? Sa Matthew chapter 4 verse 4, matud pang Ginoong Hesukristo, dili mabuhi ang tawo sa tinapay lamang, kung dili sa matag pulong usab nga iyang isulti. Okay? So ngano man nga moyong ko nga daghan kayong Kristohanon karong panahon na nga gikapoy o giburingan sa ilang pagpangalagad, no? Daghan kayo ng gilaayan, no? Dili naganahan nga moadtog simbahan, wala nay ganang iampo, wala nay ganang ibasag Bible, wala nay ganas pang Ginoo. Okay? So murag ilan nang na-feel nga boring kayo ang Panginoo, boring ang pagsimba, no? Mas na-enjoy na sila sa mga kalibutanong bahin. Usas mga hinungdan niini tungod kay wala nakakaon ang ilang kalag sa pulong sa Ginoo. Usas sa makaluyas tawo o makakapoy sa tawo kining wala gyud tay kaon. Okay? Dahil one time nga nakasinati ko igsuon nga niadto ko og baol kay kanilaging nangalot mi og balanghoy or kamuti. Unya wala ko'y pamahaw panggikan. So pag abot dito, nigamit ko og kusog, ibot og balanghoy, kamuti. So pag aswat na nako sa sako, murag ningit-ngit akong pananaw tungod kay na-realize nako nga wala day ko'y pamahaw. Okay? So ngit-ngit kay kong panglantaw og kapoy kaayo ang ako ang lawas tungod kay wala day ko'y pamahaw. So inana usab sa tong espirituhanon, kapoy gyud og boring gyud og laay gyud ang kinabuhi kung wala gyud tay pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo pagkaon. Ang pagkaon mo ni ang makapalig-on, mo ni ang makapawala sa kakapoy, mo ni ang makapabalik sa kusog nato nga atong nagamit. No, hinumdumi nga ni gamit ta og kusog sa atong mga panarbaho, ni gamit ta og atong huna-huna. So maburingan gyud sa kinabuhi kung wala tay pulong sa Ginoo. Na daghang mga Kristohanon nga bisag tigsimbahan sila daw laay lang gayo o buringan gyapon sila sa ilang pagpangalagad. Kana bang wala nay gana sa pagduol sa Ginoo tungod kay wala sila pag-adto nila sa church, pagpamati nila sa pulong sa Ginoo, dili gud tuyo nila ang pulong sa Ginoo, no? Dunay uban nga magsimbahan nga moadtog simbahan matulog lang. Aduna poy moadtog simbahan nga dili pulong ang giadto. Dunay moadto nga maadto ra didto panglibak, adto ra didto manaot, adto ra didto maniid, okay? Adto ra didto og naigi kinahanglan, okay? Muna nga makayon gud ta nga makaburing sa tawo kung inana ang imong tumong nisimba ta nga lahi ratong tuyo. But kung pulong sa Ginoo imong tuyo, okay? Kung ganahan gyud ka nga malig-on ug mawala imong kaburing ug kakapoy. So musanong ka sa invitation ni Jesus Christ nga Matthew 10:28 nga tuol kamong tanan nga gikapuyan ug gibugatan sa imong gipas-an kay papahulayon ko kamo. Okay? Muna nga isangon niyo kung yugo, matud pa na isangon niyo kung yugo kay malumo ako sa espiritu makapahulay gyud kamo. So naa gyud diha ang kapahulayan o kana bang kalipay, no? Kagaan sa kinabuhi kung muduol ta sa Ginoo. Munang sa atong pagduol sa Ginoo dapat pulong ang atong tuyo. Pulong niya. Kaya ang pulong niya, once nga makakaunta, mabalik ang ato ang kaligon ug makawala kini sa kakapoy. Okay? So ayaw gyud ibaliwala ang pulong sa Ginoo. Kay mao kini ang pagkaon nato nga makabaskog sa atong pagpangalagad. Okay? So mao ni ato ang daily devotional. Hopefully nga aduna kay nakatunan bisan gamay lang kini nga mensahe. But praise God nga gitawag ka kung gikapoy karon giburingan kasi imong kinabuhi ug laay ang imong kinabuhi. No, wala nay gana ang imong Kristohanon. So ang imong buhaton is pakan ang imong kalag sa pulong sa Ginoo. Ang advice nako nimo, mag-meditate ka adlaw ug gabi
And kung moadto ka sa church, mamati kag wali, kinahanglan mo focus ka, concentrate ka sa pagpamati aron nga dili ka maburingan sa kinabuhi. Kay boring gyud og laay kaayo ang Kristohanon kung wala nay kaon ang imong espirituhanon. Okay? Kanilang next time na buta kita-kita na buta sa next video sa ato ang daily devotional. Okay, so God bless.